Kay bisan reg adlaw gabi ang Ginoo basta nagtuman kasi ang sugo bisag gabi magpamuhat si Lord o kay bulungan diha kanimo igsuot. Bisan pag matulog ka. Usahay matulog ka din mumata kag sayo kay naka ibuhaton pero kawalo kay igsuon. Nailaing solusyon na po si Lord para uba. Ang iya mo lang buhaton na tagahi ko panahon na. Muna ang Biblia sa atong balay. Please be open-minded. Don't use it as decoration sa atong panimalay. No? Hindi na kung mga dekorasyon ang Biblia sa atong panimalay. Ito ang basahin. Verse 22, ug ang katawan sa Israel misulot sa taliwala sa dagat, diha sa ugang ayuta ug nangahimo nga sama sa parel ang tubig. Matsini mo, Igsoon? Ang tubig. Diha sa ilang tuo ug sa ilang wala. Verse 23, migukod kanila ang mga ituhanon, misulot kanila hangtod sa taliwala sa dagat. Ubumurong yung pagmahayos sa inyong kaawalan, hindi yung pagbiyaan. Ang kanang kabayo sa paraon, ang iyang mga karwahe, ang iyang mga tigpangabayo. Verse 24, sa pagabunta, gitanaw sa Ginoo ang panun sa ituhanon, gikan sa haligi nga kalayo, o sa panganod, o gigupot niya ang kasundaluhan nga ituhanon. Gigupot sa Ginoo. 25, iyang gikuha ang mga ligid sa ilang mga karwahe. Why, iyon ay sinod nga, ako ang makikaway nila. Basta gani, kauban ni mga Ginoo, mangita ko maagi si Lord, napakaulawan ko mga taong nagpakaulaw niya. Amen. Ginoon, tanawin ng mga Israelita, mga kaigsunan, ang Ginoo nagkipangkuhaan, obligin saan kung makagupo na to? Hapit naman maapsan, na ay proteksyon si Lord ni mo, sa lihang hapit na kama, ako sa iyong kaway, ang imo halang Lord, pamupadayon ko sa lisod ang akong kinabuhin, Lord, mupadayon ko yung Ginoo. Tabangin ko, Lord, imagine niyo gipangkuhaan o gligid? Imagine niyo gipangkuhaan o gligid niyo mga bisakyanan? Pwede na ito palakpakan si Lord? Praise the Lord! Kailangan ang naitabo. Sa pagkabunta, gitanaw sa Ginoo ang panon sa ituhanon, gikan sa haligi nga kalayo o sa panganon, o gigubot niya ang kasundaluhan na ituhanon, iyang gikuha ang mga ligid sa ilang mga karwahe, 25, aron sila maglisod sa pagpadagan. Nag-lisod na rin sa pagdagan, kaya ito may ligid. O niya ang mga ituhanon, mingon, manibog kita. Basta mo padayo na kasi ang pagpangalagad sa Ginoo, kanang mga tao, posible na magsulti ng muli ng ayo. Undangan na ka na nila, o muday na lang sila nila. Ayaw papiktor nila, ayaw padala nila. Kaya dilit sila ang imong mundo. No? Okay. Manibog kita gikan sa tubangan sa Israel, kaya ang Ginoo nakipaway, alang kanila batok sa mga ituhanon. Unya, ang dinumingon kang Moises, ito'y od, ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron ang tubig, mubalik. Nganha sa mga Ehiptohanon, nganha sa ilang mga karwahe, o nganha sa ilang mga tigpangabayo. 27, o ito'y od ni Moises, ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, o ang dagat, nahibalik sa iyang nandan, nga kahintang sa pagabuntag, o ang mga Ehiptohanon, ikyas, palulong sa tubig, o bilaglag sa Ginoo ang mga Ehiptohanon, taliwala sa dagat. Gabihin na ito sila mga kaigsunan ng escape, no? Na niagi sa kuwan, dagat. O ang tubig, mibalik, o mitabon sa mga karawahe, o sa mga tigpangabayo, o sa tibuok panon sa paraon. Na misunod kanila nga ito sa dagat, o wala na ibilin kanila, bisan usa. Puro ka na ng mga hituhan. Maulang ni ang libong sa libdanan sa mga sumusunod sa Ginoo. Basta puyog na ito ang Ginoo. Budaog ita. Daog ta, mga kaisunan. Nangyay mo na ako, manindog ka, mga kaisunan. Bago na mo palayon sa unahan. Kung na ay party ka rin sa atong natunahan nga, para sa imuha, nahimog yung panalangin. Kay, Moni, ang kasagaran ginabuhat sa pag-aaway, mga kaigsoon. Palayan ka balik. Ingon din yung mga kaigsoon, pwede mo makatuyog na ko sa pagbasa. Mga kaigsoon, aduna ba'y nahisgutan na ito karun na nagpahinom doon kanino? Ikaw ang sayo, kaigsoon, kung doon na ba ito at ang nahisgutan? Gusto ang Ginoo na mahimo kitang gawas mo. Malipayon, nagahandog ang kanato. Nagahandong ang Ginoo kanato sa kanunay o nagahatag ang panahon na mubalik kita kaniya. Ayaw na dugaya, Igsoon, nagpaabot siya, nimo. Nagpaabot si Lord, matagot.
Salamat sa Ginoo sa iyong pagpamaayo. Padayo na ito ng panlimbasugan at ito pagpamalagad sa Ginoo. Let us pray. Ginoong Diyos, dalay ko ka man sa labig at kapusin. Salamat Ginoo sa iyong pagpahinundong mo. Salamat Lord sa panahon ni gayon na diin kami magbayaw sa iyong pangalan pinagi sa mga pagdayo Ginoo. Mahan salamat na imo kami ipahinundumang mabisan pa man sa kalisuran ang mong kinabuhi, Lord, basta magpadayo ng libre Ginoo. Dili minin mo pasagdahan, ikaw magatabang ang rikan ng mga Lord, salamat. Salamat, Lord, sa kadapo sa pagtuhok ay mong ihatag sa matagos sa kanan. Salamat, Lord, kinagto kami nga pinaminiini, makabarog kami sa adlaw sa lautan. Sa panahon, Lord, nagdala na mo ang among kami, ang mga among pagtuhok, Ginoo. Kaya pinagini ni Ginoong Diyos, mahimong mabungkag ang tanang mga babag. Pinaagi Ginoo sa imong pulong usab na nagsilbing espada Ginoo. Tabangay kami Lord na among kining madala mabalon kanunay kay bisan adunay pagsulay diha sulod sa among panimalay. Adunay pagsulay diha sa among trabaho. Bisan asa mi Lord, nagtuo kami Lord nga mahimo kaming gawas nang Ginoo. Mahimo kaming malipayon Lord ug labaw sa tanan amahan. Mahimo kaming magbadaog Lord kay tungod kuyo kanamo. Dalay gyud kaman sa wali katapusan imo ang kanang himayat sa mga Kristo Jesus. Amen. Amen. So, may buntag sa kanak? Palapakan ka si Lord. Sumasigaw ang palapak. Amen. So, kini Satanas na ino, ganahan din magkukod-gukod na ito. So, nagpailala na yung soon, pag si Satanas kanunay nang gagukod kanimo, lagas-lagas kaniya, kanibiya. Nagpasabot lang na ang close day mo ni Lord. No? Pag wagaling kay problema, kung sasay mo kinaboy, walay problema, bisa kung sa wala yun, siguro questionable mo pagkakustuhan. Basi close mo ni Satanas, ipasagdan na kaniya kay tulad kay imong ginabuhat sama na kaniya. No? So, para itong mga ikson, natutos sa kaduhang pagsimba mga ikson, at lihat atong Bible, diya sa Matthew 26, verse 26 po opos. Akong basahon, samtang nangawang sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Diyos, o gipikas-pikas niya kini, o gihatag sa iyang mga tinunan, o mingon siya. Dawatan ninyo kini, o kana kini, mao ang akong lawas. Unya, gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Diyos, o gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya mingon. Kini, mao ang akong dugo, nga naglikon sa kasabutan, ang akong dugo, nga kaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako usab pag-inom ni ining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo dito sa kinharian sa akong mga amen. So manindot ang mga eksoon magdupak ka sa atong ulo magdupak ka potli o balaan gaman sa mata. Sini nga kabuntagon Lord kami nagaduol kanimo upaapos sa tag-satag sa among mga kinabay Ginoong Diyos. Pasailuha kami Lord sa mga pagkukulang sa mga kalpasan na kasalanan kami kanimo Ginoo sa kulong sa mahuna o sa wata o sa mga kabuli. Panginoong Isus, salamat Lord sa imuhang gibuhat alang ka namo. Imong ipakita ang imuhang dakong gugma sa matausa ka namo, Panginoong Jesus. Salamat, Lord, sa pan nga nagsimbolo sa inyong lawas na gilabod-laboran. Aron Ginoong Diyos kami mga ayos sa among mga balatian. Ug salamat, Lord, sa kupa na simbolo sa imuhang dugo. Na imong ipaalas dito sa cross. Aron kami mahinlo, mahugasan sa among mga kalapasan ninyo. Lord, dili kabayran ang imong ibuhat alam ka namo Ginoo. Kung dili namo ni mabuhat, Lord, ang imong sakripisyo, di namo mabuhat Ginoo, Diyos. Busa salamat Ginoo sa imong gugma, mga kagubat, kalawag Diyos na pagkakarasa. Sining ang kabuntagon, mamilayan Lord, ipasalamatan, ipasidonggan, kung dili ko alam mo Ginoo sa Panginoon Jesus. Amen. Thank you.
Puntag pag-usap. Action ko kabalaka, pero nangyong mga minoo, hindi ko anay mga balaka. Na ako ay i-share nga buwan. Challenge na siya. Then, ang kagi ni sa magtiayon na si Ananias o si Sapira. Kani siya, ganahan ko nga i-share kay pwede ka na akong iguwa pa dahil. Makarilit, mangupos akong kogaling. Ang manang, ganahan ko mamoy akong i-share. Ang passage na dili makuha na to sa Buhat 5:1 hangtod sa 11. Kumagyang nyo nga, natudyo ang paminaw ng pag-ayo, masakta na to ang mga passage. Sa unong, ingon siya, may magtiayon nga si Ananias o si Sapira na may baligya sa ilang katigilunan. Apan, gikuhaan ni Ananias ang halim o nasayod ni ini ang iyang asawa. Ang nahibilin, gitugyan niya nga to sa mga apostolis. Si Pedro ingon kaniya, Ananias, nganong napatintal ka man ni Satanas o namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtitig bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto, o sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon. Karon, nganong namakakaman, dili ang mga tao ang imong ibakakan kung dili ang Diyos. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya o namatay. O ang tanan na kabalita niini na hadlok. Unya nanuol ang mga batanong lalaki o giputos nila ang iyang lawas o gilalas sa gawas aron lubong. Sa paglabay sa mga tulo ka oras, misulod ang asawa ni Ananias apan wala siya masayot sa inetapo. Si Pedro miingon kaniya, tukani ako, maura ba kini ang haling sa inyong katigayunan? Si Sapira mitubag, oo, maura ka na. Kasabot yun silang duha. Busa si Pedro ingon kaniya, nganong nagkasabot man kamo pagsulay sa Espiritu sa Ginoo? Ang mga tao nga naglubong sa imong bana, anaa pa sa puntahan o dagon kausap nila sa gawas. Diha-diha natumba si Sapira sa tiilan. Tiilan ni Pedro o namatay. Unya misulod ang mga batanong lalaki o ilang nakita, napatay na siya. Busa gayong niya, nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Nahadlok pag-ayo ang tibok simbahan o ang tanang mga nakabalita niya. Sa kuwa, nakarilip ko kay himan din yun nga dito lang ang mamatay dito na yun. Kay namang yung kamapatay ng iskot at patay nga ang atong pagtubo daw ng atong espiritu, mamatay yun na siya kung hindi yun na ito, buhaton ang kabubuton sa Ginoo. Sa diyan sa ako ang asay, ang ako nga karilip ko ani kay, usay ba, na ipanahon nga, matipig yun ko, akong bahino ng kuwan pa, ang kanang napara sa Ginoo. Napi panahon nga, magipit ako, ganito yun ako tanan. Napi panahon nga, magahin ko para sa Ginoo, pagka-biyernes kay napikhan mo ko, ako sa bulam mo. So, yun na ba, kunya, kanapitong, nanglimpong ta sa atong kaugalingon, gilimpungan sa na nato ang Ginoo ato kay. Dapat ito niya ha. Dili ito po liyat ang puno na to. So, iisip na to sa Ginoo, mapatay na ko.
Kaya nga yun, wala di ko katuman sa ako ang i-promise niya. Kaya nang di panahon nga, mingon yun ta nga, promise Lord, ako yung ihatag ang para ninyo. Kaya biblikan man na siya, di mangyay na mangyayon nga si pastor ng kuotana. Kaya nga, magbasa na ito nga, sa Malakias, Christus nga, dala niyo, tibo, kaya nang pulong mga halal. Pero, subo pa nang doon nga, di ko na matuman. Umikan kayo sa ahay, kulang po man kayo itong kwarta. Pero kung atong kung buot ko na kunaon, ang ihatag na usok ni Lord Pastor, wala kang ibayad. Ang kinabuhin na ito, wala sa ibayad. Karoon, ang struggle na ko sa ako ang pagkatikasan kay Lord, nga limbungan ko, nga makumagtigil ko maghatag ng tinanong, na ako ba'y sakit? Iyan kong ilabdikan, pinaging sakit. So, yun na ba? So, nakarealize po ko kay na may nakadasig na ko, magdasig na ko ba nga, usap ko ni siya ka, survivor po siya cancer. Ngayon siya sa kuwa, mama po ni siya pastor. Pastor Junsay, mama ni siya ni Pastor Junsay. Ano siya sa kuwa? Sister, yun sa may mong sakit, nanapot mong ganyan. Iyon ko, na ko'y problema sa heart. Ngayon siya, anay, ayaw yun, anak, pait ka yun ha? Makainong siya po pait, nga naman. Si Lord ang tagyan na, niya masakit doon. Kita ko niya. Siya nga, kanya ba si Lord? Nga ayaw niya, kaiyahan mo ng kasing-kasing. So, matawagana ko ba? Tinood mo, no? So, usahay, makaingong tanga. Natay sakit, pero ato rin yan, huna-huna siguro. Ako ang huna-huna nga. Hindi ko dapat mag-uul. Ngayon mag-uul man ko. Nga kay Lord man eh. So, siya dapat mag-ayo. Mula nga karoon, makaanak ko ba? Siguro wala gyud ganahi, di pa ko mayong siguro wa gyud ganahi sa Lord sa mga buhay nga muhatag ko niya usahay tinarong sa dili. So ako na ana po dengay ipakita sa kuha kay mayo na mayo na siya nga inom pa lang tanga mga ita niya panalangin niya o dili ta kompleto muhatag mo balik niya sa tuang panalangin niya dawat niyo ba si Lord siguro pag sure boy nga maayo ka niya di magani kompleto yung gastag na ko. So ingon ana ba kay nga challenge. Akong ibasa ang devoted nga quote chapter kaning story ni Ananias ug Sapphira tungod kay magtiayon sila mismo nga wala sila wala naka-advise ba nga dapat ang para kay Lord kay Lord juta kay ingon man dito sa mga passage nga sa wala pa nimo ningon sa pagbo sa wala pa ninyo na paligyan katigayon na ninyo ka na sa dihang nga paligya ninyo rin ang phone. So ang buong pasapot ato, ang nihatag yun ay nag-insakto, nga wala yung limbo, mapara sa Ginoo. Para wala yung silot. So, kanina yung tapos ang mga kagaling yun ron, maisip na yun, yung silotan ko sa Ginoo. Hindi yung silot nga, magkamatay yun, ilaptik-laptik na yun. Wala nga, ako mong inasig na, ato yung dapat yung tamang tinarong para sa Ginoo. Kaya maging, huwag man ito mabot, sa pagkakaroon, enjoy pa na ito, pero mabot ang panahon nga sa Lord man yun. So, karoon na time, at ilagyan mo na ako namin nga, ang tagyas kong kinabuhi, ang nag-produce na itong hangin ng olibayan. Karoon mo, nag-uol na mag-anita, kainit kayo. Uol na nita nga, wala akong kumplitong tubig na marawat ng tos kada adlaw. Yes, si Lord, nga, tagot akong kumplito niya. So, may wala na ba, panalatan na yung patinginita, may pagulbol, nagunta kay, wala may tubig, di man yung sakto, Lord. Yung mayon sa Lord nga, ganoon rin. Nangakumblising yata niyo mo. Ibalik sa point sa ito ba? So, ayun na naman. Kani karang tanan nga, naitapos to ah. Sa tuwang universo, sa tuwang kinabuhi, mga pagsulay, tungod sa din na to. So, kinahanglan yun nga. Kung sa'y commitment na to para sa Ginoo, maninood na yun sa. Kay, usan ni kasampul. Sa kasan ako naabot, nagyo problema. So, narasig ko gabi eh, kaya bisag itong labilar ko, pero narasig ko sa mga istorya. Kaya usak ko siya nga, dako kay pagtuo. Usak ka cancer, survival. Niagi na to siya, nag-limita niya ang kinabuhi, pero karoon ang tur, karoon buhay pa. Ngayon, disiplinado sa siya kayo. Mukha, maibog siya karne. Isa ka, punit lang nang iyasin ng mga mukha. Inap na. E siya ayaw pagpatinta sa imong dila. Kaya kanay imong lawas mo, dapat ang pinapisag ko sa isulod. So, kinahanglan nga. Ayaw patintag sa imong dila. Kaya kanang imong dila, mo na yung maglalo ni Magkadaot. Kaya nagtilaw na mas pagkaon na dilami, ganun yung kaganahan. So, kanang dili lami, kaya mo na yung mag-ayaw ni mo,
Nato nga gabi eh, kaya ko tinuod po dito mo. So na, dakop po katabang sa ko, spiritually o physically. So dagang kayong salamat sinapunta na. Kato akong mishare, nakuha na itong pagtulunan, napuntanan, o hinaot na malibayot ka nga magbalik sa para kay Lord karoon na oras. Dagang salamat, mayroon po ka. Salamatan usab ang mga tao na to detail sa matag-usab at salamat sa mga tao na katimbayayong sa Bulwaton na naay mga higayon na dili na kaya kumbaga kinahanglan ang tanan ako pero na sayon siguro sila sa labi na sa pagbisita. What's up, Brad? So, salamat Brad. Wala na may mga higayon siguro na wala ko kapuyog. Salamat po na wala na muna tingala. Kapag na tingala. Lagi mga higayon na grabe ka busy na may mga biyahe. Salamat po kayo. Ang mga higayon galing mayon po nilang kayo uli na pahulay sa ko. Tang-tang ras sa patos kayo. Butan ng mga isuunan. Lagi mga adlaw ang kapoy. Uyagin mo ang lawas.
Pero nindot ang kaluya kakapoy, ibati mo ito kay napamuhat ka sa Ginoo. Dili itong ikapoy ka kay wala kay gibuhat. Pwede ba kakapuyon niya wala kay gibuhat? Pwede ka po yun na wala gibuhat, sir? Una-una. No. So, muna sa makaigsuna, nagpasalamat po ako sa Ginoo. Bisan, ang uban na akong mga mentor sa una, uban, patay na. Ligan sa Mindanao, hangtod, bisan asa ko nabot sa seminary. Bisan wala sila karoon din, ako ginapasalamatan na yung ginabuhi. Nahimong parte sa akong journey kung naasa ko karoon. Sa tanan po na kaila, salamat po ako kay nun sila nga salamat sa paggamit ninyo, Pastor, sa Ginoo. So, salamat sa inyong mga prayers po, sa pagbiyahin ako sa pagulod, okay kayo. Salamat sa pagpamayo sa rin. Abot na dito nga safe, may balik po tayo nga safe pa ng pagpanalangin. Dugang pa, salamat na sa Ginoo sa mga opportunity po, sa mga invites. Salamat kayo. Ay, Ginoo, daghang mga higayon, bisita, pero ginahanglan na itong makahibutang upan sa tapang sa Ginoo po. Kamuna ang ako ang ginabantayan. Every time nga nabati na ako, nga ginagamit ko sa Ginoo para sa iyong kahimayaan, mudasig sa mga nagalalahi ng mga kasimbahanan, mga kaubanan na ito, mga kaisunan. Diyan ako nabati, usab nga, grabe Lord, salamat kay itagalan ko yung maning pribiliyo na makahimaya sa iyong pangalan. Nakawala po ko lingaw sa balay, ang ako, usas sa akong mga practice is one. Practice ko sa sinultihan sa nagalalahi ng mga dapit sa atuwa, pinagtuo ko nga doon ako ibuhato ng Ginoo. Nato yung invite na ko gani na mutambong yung convention dahil ang biyahe, layo kayo. No, dito sa General Santos, yung ako mag-motor daw, 11 hours ang biyahe. So, wala pa may ka, wala pong kabalo kung mahitabo ba? Kapag kung itugot sa Ginoo, okay lang hapa. Na nato yung mga istorya na kagigan sa Bacolod. Kung itugot sa Ginoo, makaisunan. So, hinawag nga ang iyong kabubutan sa Yapon may matuman sa itong kinabuhi. Dalay ko ng Ginoo kay bisan taliwalak sa mga pagsulay, nagpagahin na po sa itong pagpangalagad sa Ginoo, na telalahi ng mga ginatubang, pero salamat kay niya takaro at mga kaisin nyo. Kung sa paman, ang tanan na itong mga Weber study, karong si Manaha, dalayon ng Yapon, dalayon na sa Yapon ta, itugot sa Ginoo kung naako, naako, kung wala, so buot pa sa buot. Wala ko sa kakapay biyahe. Parela na ito ang itong mga prayers na binali si tama ito Sister Elena kaganina din eh, si Tatay Rodrigo, kaganina ko natin ito sa iyong kalawasan. Kagan pa, Sister Rosana, parela na ito pag-pray po. Brother, kumusta si Sister? Sister Rosana, Brad? Kira pro, Juan, masama pagkikita ko sa dito. Dahil na nga ito ang mga pagampo ihapon, i-appeal na ito. Si Tatay Rodrigo na kayo update karong wag ko.